Pag-ilis sa drainage sa culvert sa AS Fortuna Street habig sa Mantawi, gipahinaot nga makatabang o makalibyo sa dugay ng suliran sa pagbaha sa dapit. Ano ang report ni Nico Serino? Kuha kini sa padayon nga pagtrabaho sa drainage sa Dan AS Fortuna. Gi-upgrade o gipadak-an karon ang drainage system nga nagsubay ilawom sa mga establishmento sa lugar. Gihulagway nga gamay ra kaayo ang karaan nga culvert maong gitinguhang mapadak-an kini. Ang Dan AS Fortuna usa sa labing problemado nga dapit sa syudad matag higayon nga masinati ang grabe nga pag-uwan. Daling lunupan ang dapit ug daghan ang maapektuhan kay maglisod pag-agi ang mga tawo ug mga sakyanan. Natay gi-allocate nga pondo para sa maong proyekto. Pero dako-dako lagi, it will take time pag-implementar kay we cannot afford and nga ang ato sang ubang basic services maapektuhan. Nagpasalamat ang mayor sa kooperasyon sa lain-lain nga mga establishmento nga mitugot sila sa syudad nga makatrabaho sa ilang pribadong mga luna. Gipasalig sa dakbayan nga padayon nilang pangitaan og paagi aron masulbad ang maong suliran. Atong gipaningkamutan nga hinaot unta sa sunod tuig nga di na ni makakross o makahatag ni alibyo diha sa problema sa AS Fortuna. We are closely coordinating with DPWH nga unta ila sang matabangan. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.